Hi guys! Welcome back! Welcome back to my channel! Magluto ko guys og sari-sari! Ipakita na ho ninyo guys kung saan pagluto og sari-sari. Kay agahong taha guys, pasensya na mo guys kay napagod si Jawa na hababanta ji, napagod ahong taha. Ay may ibang natama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Butangan na nanaho si Jagmantika. Ng iba ang hinihintay kong makita. Mantika. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Muna ako ang lamas guys, tulura ka klase. Ka ay may Luy ibang at natama. ahos, Nabuhay muli ang bombay o isang dahon pag-asa. sibuyas. Sabing ikaw at wala nang iba. So ahon ang ilunod at ahos. Hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kitagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan Nangira ka magluto og sari-sari guys. mawala sa akin. Sunod lang ho at Nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal. Oman, sunod na po lang ho at bombay with dahon sibuyas. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Yan. Dininig ng langit Pahumot sa lamas. paglalambing. Kay tagal naghintay at Wow, pahumot sa lamas. Hindi ka na mawawala sa akin. Lamas pa lang, ulam na. Ulam na. Lamas pa lang guys, ulam na. Sunod na na ho guys ay gulay. Makulay ang buhay. Sana guys, sunod na na ho at sari-sari, carrots, talong, sayuti, kalabasa, okra, patata, og garland. Tingnan na si Jaka colorful guys. Ahong sari-sari. Ang naghana guys. Kay usama ni si Jaka kilo.
Human guys, takloban na ho guys. Bahalag gamay rag taklob basta kay matakloban. Ukban na ho guys kay ahong buan og durog nga paminta. Irang humuta guys. Grabing humuta. Excited na ko sa ahong gulay. Makulay ang buhay. Pagkasama ang gulay. Ana guys, basta magkuan gani guys, magluto. Injo pong ubanan og kanta-kanta kay para musamot siya og kanang kalami, dugang siya sa palami. Dugang og palami sa gulay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Doo-doo-doo-doo. Da-da-da-da-da-da. Hapit na good maluto. Hapit na guys. Sudanon na nigpanihapon guys. Sunod na ho agoan guys. Sunod na ho asin. Sunod na ho asin. Ngani ra kadaghanon guys, sakto na siya. Di ra balabian para di siya maparat. Sunod na ho magic sarap. Mo na yan sikreto guys, magic sarap. Okay. Takluban na ho balik. Oh. Maluto na guys. Pwede na. Pwede na isudan. Pwede na haonon. Depende na sa pagluto ninyo og sari-sari guys. Kay ako kay og magluto, di na ako magbutang og tubig. Ahara si Jang.
pasagdan hangtod nga maluto. Di na ko magbutang og tubig. Kanay uban magbutang og tubig guys, pero ako di. Nga nara siya guys, ara siyang pasagdan hangtod na siya maluto. Okay guys. Taran! Luto na guys. Luto na gahang gulay. Ready to eat na guys. Okay. Thank you for watching. Thank you for watching me. Oh, please don't forget to subscribe and click the kiling-kiling. Kiling-kiling sa kayo po kailaman. Kalimot man ko. Ganihara kong huna-huna. Sige, bye-bye.